Ho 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 ho. Kumusta mga pasaway? Smoken. O asa naman mo? Kung kinsa may inyong hadlokon, mag-request ng diri, mag-comment diri sa ubos. Kaya akong ibanggit sa akong mga istorya, akong sultihan. Kay kung sige pa nagpasaway, sig sursuroy sa gabi, ako lang ang tuon. Kung kinsa man ang inyong gustong hadlokon, o banggiton ako diri sa akong YouTube, i-comment lang below. Kaya ako nang adtuon sila kung sige nagpasaway sa mga ginikanan. Andam lang yun sa kuwa. Kitanta mo ni kagabi sige sursuroy dis oras na gabi. Adtuon ta mo ug kuhaon dalahon sa kalasangan. Smoken.